Ito na guys, kay mga anta gitu kusutan kay karni na baka. Mo ni doon. Mo ni kusutan. Inorte. Parisan og bulad, bulad, lami kay bulad guys. Atong siyang kanon agwaot siya ibutang na to salat tabaw kanon pagbabaw. Ano siya ito sudan guys ha? Karni. Ang ba ng sudan na baka. Karon na ning kamot ko guys kay wakoy kapit. Ni sudan ako guys. Bakang iniihaw. Karon puto. Di mawa ang buwag guys. May ikaw kayo. Buwag. Lami kayo? No. Kaya guys, why ka ba like content ni ako solo rin content ako guys. Ako lang nagpal ni guys. Naon ka. Wala.